Okay guys, this video about pag-recycle na to, especially sa mga car alarm na defective. So natay mga accessories na magamit pa, so very useful siya. Like for example kani yang siren sa car alarm accessories, at the same time kani siya. So mo ni siya ang setup sa car alarm system na to sa ka board. So example kung ma-doubt ni siya yang control module or iyang unit, so useless na ang katong mga accessories, especially kaning relay o katong siren niya. So watch out sa atong himuon karon na tutorial. So una, so direta sa ato ang combination switch na mag-testing. Example guys, kani siya ang real na to sa sakyanan na combination switch. So makita ninyo kani siya. So naka-connect na siya tanan. So very simple. Once naka-connect ni tanan, so gamit ang tester kani guys. Bali ground na to. Kani siya. Test probe na to nga negative, butang na to sa ground. Ang isa, test probe na to, tapos ang isa, hanapon na to out kung pila ni kabuo. So ikuha na nato para mas madali. Asa ang mo-trigger sa high beam na switch or pass. Pag pinuntag pass, either naka-off pa down ng ato ang headlight. Pag once ipasakan na to ni, kana, i-pull na to ni siya is pass. Pasabot down, pass. So musiga na to ang headlight without functioning sa park light. Pass down or connected lang yapon na siya guys sa high beam na switch. So, una na ito ko ato is pag-testing kung asa siya ang sa pass niya o sa high beam na switch. Tanawa guys, pag-testing. Makita ninyo na yung continuity. While nag-pull tani o tubibira, sorry, kana, may continuity guys. Pag once ato siyang on ang switch sa pass o high. Ano siya? Tanawa guys. Nani? Kita na nato ang iyahang common nato siya o meaning ang trigger para sa high beam o sa pass. So ito buhaton. So kani nga relay, kani guys. Kani siya, mo ni gitawag nato na relay na normally close siya, apil ni siya including sa set ni siya sa car alarm. Kaya kan siya car alarm ni siya na board. Amo ni siya. So ipakita na ako ni gigamit na ko karon kani. So mo ni siya balik. Cycle siya, apil atong siren na to sa car alarm. So, makita na to guys. So, makita mo ganit sa video. Klaro ba? So, 97, 97A, 95, 86. So, asa na to ni siya i-connect. So, watch out. Ani? So, ang ato i-connect guys, gikan ani sa ato ang trigger sa high beam. So, ato i-connect siya sa diri sa talong sa ato ang siren na koneksyon. Ani? Para di ka malibog, gikan diri. Take note. Kita na to ang iyang color coding. So, always good siya ang red is positive. So, ani guys, gikan diri. So, nakamuntar ni siya, naka-install siya sa ilang sahot at tubangan sa sakyanan. So, kita ninyo kani. So, kani siya guys. Makita na to, asan siya pa doon, mauni siya nga wire. Kani siya. Sumuni ang sakit para aning nga relay. So, pwede siya magkabaliktad, so no other color or big size na wire. Isa ani, mauning gikan sa siren na to sa car alarm. Isa. Look guys, isa ani, nasa siren na to sa car alarm. Then isa ani is nagamit ta og fuse para sa iyang supply sa car. Sa alarm siren nato sa alarm. So isa ani balikon ko na ay supply. Nagamit tag fuse kani siya kung gibutan. So para at least ma-identify nato kung nay trouble. Balikon ko kani siya is padung sa siren nato sa car alarm, des kani siya ang padung sa supply. Yung next guys kani siya red ug yellow. So kaning yellow automatic ni siya dapat naka-ground ni siya. Tanaw na to Ara kani nga portion sa equator so na ground. So kani siyang yellow.
yellow. Kani siya white, pwede ni para di ta maglisod diri sa nato sa front na natong unit, pwede ni siya ibutang nato diretso sa spark light mismo kaning diri. Actual real niya dito sa spark light na wiring dito sa gawas, pwede nato ni attach, or else kung makabantay ta asa lapit diri na rin ang sa spark light adto nato ni attach sa 87. So ako ra i-discuss kung gitawag na to normally closed na relay. So once dili siya mag-supply, na siya continuity aning duha. Kaning duha ka green ay continuity. Once mo supply na niyo positive, mawala ang continuity. So morning trick na to na himuon garon para at least ang ato ang recycle na car alarm detective na mga module o control unit magamit pa nato. So balikon ko kani siya negative, dili siya ato nato ni connect dito sa mismo sa suga sa spark light pag-on dito sa positive. So tanawa guys, sao na to ni siya. So kani kay nakasakit na, i-try na ko pa-function sa inyo. So ani guys, so muning real na to na sa combination switch. So once ato siya gamiton, so kanilang siya guys, tanan na to, i-pass na ko ang switch. Okay. So function siya sabay sa headlight na to naka-high. Once ato ning i-on, i-pass na to, isiga pero dili mo tingog. So gamit na to ni siya sa pass lang na switch na to. So ani, once in case emergency, very important na dapat gamitin ni nato in proper manner. Dili pwede na basta na lang ka mag gamit ani sa normal ra ang dagan sa highway, dili siya inato traffic. So dili nato ni gamiton kani siya ang dapat nato regular nato nga horn. So na-prove po ni na effective ni siya, very useful ni siya. While na sirbato ko, tungod kay ang sirbato nato medyo daan na, so na yung tingog. So ang mga tao dili magpadaplin. Once ako ning gigamit, mura siya ambulance o medyo emergency ang madungog nila nga sound, so magpadaplin. So magtanaw gini mo. So very useful ni siya pag recycle sa ato ang defective alarm sa sakyanan. So recycle na siren na to kaning relay. Buhara ang gigamit na to. Balikon ko, so lahi ang horn plus kani siya. Kung dili maminaw sa horn na to, mag-horn ta, dili maminaw. Once nasa tay ka ilagay, so subscriber mo sa Top General Services, kung car lover mo o mga technician, mekaniko, so i-try na to na magamit na siya, very useful. I repeat, gamit kayo na siya in case gusto ta magdali o na yung mga medyo traffic, na yung mga pasaway, dili disiplinado ng mga tao na ang ato abaling highway na naging mo na upuin na bali o pagyanan. So, dili siya mo function guys kung naanata sa gabi. Kita ninyo? High, low. High, low, wala. Bisan pag i-pass nimo wala. So, during na ni siya, pag dili siya musiga ang suga. So, adlaw lang ni na time, pwede siya managbuhay pa. Unay siksik. So guys, nakita ninyo, uno ni na akong istadihan na part siya sa gitawag na to back up sa ato ang horn o ato sirbato. Very useful oh. Pag di maminaw. Kaya sometimes naiuban na medyo bungol-bungol, so at least makikita nilang suga. During emergency dapat naka-hazard ka. Napa siya ang kanina. Okay guys. Okay. Ana ra ka simple guys ang ako i-tutor balik karon. Last, balikon ko siren sa car alarm na defective ang iyahang module o control unit plus kaninga relay guys. Including ni siya sa ato ang pagpalit sa set sa car alarm. So,
Watch out guys sa mga next video, mga cycle na to ng mga defective parts. Especially kani siya, kani nga tutorial sa electrical wiring. So, taas-taas pa ang journey, mga taas pa na episode ang atong himuon. But very useful ang una na kong ipagawas, especially sa atong mga car rappers na ganahan marian yan. Always na pa. Okay. Good luck. God bless. Oh, thank you for watching.